Hello guys, grabe si Mambi guys, nagpadana dito siya para sa muhang kulurup. Salamat kadyo Mambi, nagpadana siya og 30,000 kapin. Salamat kadyo sa imuhang pagtabang na mo Mambi nga maatupan na dyan among kusina. So nagdown rami guys og 15,000 dya. I-order pa nila sa Cebu City ning kulurup. So ato nang ipulpid ni siya nagma-deliver na dya. Salamat kadyo Mambi. Grabe guys, kanang di ko makatuo nga naitaw bitaw nga mutabang namo manang salamat kadyo. Hello guys, gahi mo na po ko og mangga candy. Pwede kang ganahan sa mangga. Yung lasang-lasang mangga dyan guys, kay yung gamit is kuan milk shake na mangga. Diyan sa gulan yung mangga nga kinuskus. Kuan mangga og buko pandan amo hang tutuon ron guys. Nuon di ay nang na kuan na balot na. So kuan sa kabuk 80. Diyan maghimo pa mayroon og kuan buko pandan. Mamalit pa ko sa briefing og kuan kanang buko dito kay nalagi may butong diri guys. Basta duha ka butong ba. Palit ra ko sa briefing. Diya guys, ning sariat pa jud dari si daning ahang mga tangkong kay hinanglan guys nagbalik na hagikan sa buhon guys, manurok na ni. So sa do pa kadto ko dari guys nagsuda ning mga juta guys diya. Dito ni siya nagikuha sa mga gipang dauban bitaw para dali ra dyan ni siya mutubo, dali ra pud ni siya mutambok. So kung bati na dito guys kay ro makalibre ra ta og panudaan. So hinanglan jud ta magkugi para mabuhi ta. Kaya rang mahalar ka juron ang mga paliton sa merkado. Manang ato na naman kaugalingan nato hang pahining kamutan nga maka pananumta hindi ta maka pamalit. So dako din tabang guys basta mananumta guys kay libre ra ta hang sudaan sa cardin. Kadlawon pa ko dari nga kuan ako daning mga kuan ha mam kanang nagtanom ko daning tangkong. So aran na sang gibutang dari sa yani ba gisidra na siya diha kay muturok na naman sa tubig dahil ilawom na butangan na hag kuan ba para balag di ta magbubo mabuhi ra na siya kuan kanang kinahanglan tud haning paningkamutan kay para makautan tag libre kay mahala ka jud mga utanon dari ko mura tag sayara tag kwarta pati mahalag utanon sa merkado. Pati kamunggay, pati mahala. Tinaghan mo ko mga CD kanang kuan ni kanang mga hinatag sa agriculture. So guys ga suroy. Buko pandan wa paning gahi og kung bago na og himong mangga. Ay skindi. Asa mo mga tao dari? Ladun kuno-kuno ni dari aron mahurot niya nga skindi, ya. Gamay na laman. Saba ka dito sa mua oy. Hala nice nagbay si Grace ay. Dugay naman ko anak ka ari diri. Dari guys igagaw sa ahong bana. Hi! Nice? Nice lagi kag kuan. Hala! Ligo man. Hala ayo. Pasang bana day nga butan kayo niya. Nice kayang bayo. Igagaw sa akong bana. Hala, naalagi panyawan. Dugay jud ko nang itag panyawan kay.
Iputol na na. Wala man. Kay bitaw. Hindi nangita jud ko panyawan natin Gris. Kaya akong gana kuan ba sa agriculture. Ate Gris, pero ko mga isa nga unya. Oh, pwede. Kana, meron na. Sabi na isa nga, wala na isa. Di ka na magputulad diha ba? Gamay. Salamat. Nagikumpra ko guys candy guys. Salamat. Thank you. Wait, tama. Salamat Ate Gris. Sige. Balik na din kung anong Oh. So mo guys kanang harang na pud ka init pero kaning bumbil mo kuwara ni siya kanang lahutay ra ni sa init. Diyan nalipay ko kay kuan na ning buwak na hang yellow. Buwak na kani pink. Ay, o pink lagi ka kani mo ra sa grid na ragama dyan na hang gitugsok kes ning kuan na siya. Ag kani pink na din siya. Kani mo ni gitawag og Mr. and Mrs. ni siya guys kay puti ni siya og pink. Ang tawag Mr. and Mrs. So naning buwak na siya guys rang gamadja pa. Ja mo adto sa kuron guys sa kuan. Mo adto sa mi sa hardware kay gipa-order na lagi ni Mambi og kuan. Pa-order na mi ni ja og kulurop. So nag-send na sa kwarta guys. Kanang amo nang i-order ang kuan kulurop. So naghapit-hapit sa kudani so an kay malagi ko ka-update danihang mga kani orange na orange ni siya. Diyan kani puti ni siya. Sara ni kapuno ang puti. Diyan hapit-hapit ko guys kay habang gahuwat ko ni papaidi nga naligo. Kay mo tumiron sa hardware. Ja, kani siya guys, arang dugaja na dyan ni sa hanahang kuha dyan siya malaja ba na Nindot ka doon ni siya. Pink ni siya ka na nga siya. Murag puti na siya ka na. Ja, mo lagi guys, prepare ko na ni ang mga kuan. Gapon, hang gipangutol diha ang mga kapadyas nga laki. Ja, nadi po kuy ka ng sa kalatsotsi nga pink. Napukuy puwa. Bawa asar to puwa na binawa man. Ja, halipay po ko guys kay kanina daghang kadug bunga. Oh, daghang kadug sa bunga guys. Madyo na may ni guys sinagin balwit sa sugbusog guys daghang kadug kugma pakita nga tanom. Nasi jay mga nakoy mga ingani ba. Cranberry. Sabi guys kainit na. So padung nami karon sa kuan. Jadi aghang ahos na buhi na dyan. Nagseed ko na riguan guys kanang pipino. Kaya wa mo tubog ang pipino des ni Agi. So ana sang giseed. Diyan malagi to guys aran sa duhan na dari sa hangkardin lagi kay ana ni sang gikuraw. Kaya na po ko gibuhat guys tamnan na og kanang ang tamnan og kanang kuan. Tangkong. Ang tangkong guys, pwede rin yung hydroponic. Pwede rin na dari yung ilublog sa kuan ba? Pispan. Pero kuan pa lagi na guys, hapon isang giho mo ni ang pispan kay kuan pa ni. Para mawala siyang kuan sa kuan sa siminto ba. Wala po ni siyang tantangan ron ng tubig. Diyan ako yung mga gipang sidari daghan nga bumbil. Kay bahal ka duron ang bumbil guys. Makahalin ta ani ug mawala siya mabuhi na ato dili pa maligja. Ganahan ko spurma guys kay hanang sang gipangbutangan og mga ingana bitaw na. Pero har na sang tangtangon guys kay ang ibutang dani po mga puro mautan. Kanang pitsay, litos. Ana sa ibutang na diha. Tara guys kay moadto sa misa lungsod. So guys, na nami dari sa Binmer Hardware. Dari ga order og kanang kulurop. Salamat kadyo ni Mambi. So magdaon nami sa kulurop guys before nila i-pa-deliver. Utana pa kuno ma'am og naba ko ni stock ang color. So naghuwat pa sa reply. So nami dari guys sa kuan. Salamat kadyo ni Mambi sa iyang pag-sponsor daning amuhang padyag.
So nami diri ga inquire og kuan kanang kulurop. Unsa itawag pa sa Cebu. Pa note lang diri ma'am. Ang price. Gipanot sa nako ma'am ang price. Kuno ilang pasyo bird kuan puti ra kuno. Pero kana one na pag-ipon ni charge deliver sa tanawan. Hindi sa color. Dili ang gibag uno ba? Gibag ko. Ang gibag-on ra. Pati ra mo kaya lang ro. Ang atot mo brown. Ang imong kilid sa imong reliance sa ato. Murag label Ito siya ko sa ba? kana sil mo rig type no. Yung rig type tong mga so kabuok. Karton. Total pa ma'am. Ayahan na sa usa. De 28 Mo ni dos medyo yan. Oh, the speed siya. Okay ra man taas naman no. plus Hindi pisa ra tong. Ay, duha ra man ni kasi Collins, no? Ah, duha. Plus 500. Kung pwede ra mo gura kung gi-welding mo kung basig gihigda pa nimo si Porlins, gi-welding mo gilit. Thank you. Kapot rin siya. Yan naman mag total ma'am. Kuan 29,755 mo na ni tanan siya. Pasang isip. Nagkamali din sila og kuan. Kay ang Sold sulod sa usa ka box, abi 100, 300 may sold sa usa ka box. Sa Mantic screw ba kato siya sa usa ka box ang sulod 100, 300 pieces di ay kuno. Ay na, ana lang kung kuan. kay wala ginauna nagnay na sayop pa mo. Ang sold sa usa ka box nagtuog 100, 300 ay kabuok ang sold sa usa ka box. Ah, so mao tong gihap gani ha. So na sa giad ma'am kay kuan. Nagtuo din siya og kuan nga day sayop dia presuhon na lang nato ni oh. Preso. Pero pakita mo. Ala, 30 kuno. Usod lang. Ala, subjud ma'am kay nagsag kay Inyohan na, gibas ba nimo? oh lagi ang down payment is sa guys kanang ito grabe kuan kanang salamat kay kado ni Ma'am B arang bisihan na kaniha kahapon pud jud ko arang kabisi ang garden guys kay mo lagi na nang ipag-seed to tanan murag 30 to kasako kamatis kuan na po kasako sili na po kasako kasuahan nang ipangsako guys kay ron dali sa bubuan gawin mong ibutang sa juta mamatay siya kay grabe man kainit suahan naman tong ipangsako unsa karong buntag pud guys na kuan ko nagseed na pud og mga tangkong nanapad si iban guys wala masid katong mga pitsay pero ang pitsay kay mga dali ra man kado na siya kanang mo ngita pa ko pamagi guys nga makahimo ko ano hydroponics na kasi to kana bitaw sa tubig ra sa mabuhi naman toy ma-order sa Shopee pero pwede ra mag ako imuhimo kay sa una ako ra man toy naghimo ni palit ra kog styrofoam sa katong styrofoam butangan ra to nimog tubig ug katong mga rice hull nga gisunog maro to imong ibutang sa mga cup bitaw so mara dihang buhaton nagbalik na puhon ja salamat di kadyo ko ni Ma'am B kay nani order na si ja og kanang kulurop so inagbalik po na mo guys sa na pud ni ipakulurop so maragi man ning kabot pa ko guys og kanang pangbayad sa panday kay anak ko nakado sa gihatag na guys ang katotalan tay guys kay niabot sa og 30 mil kapin agi sang gipadag hapon 30 mil kapin guys manang among gipalit og thick screw og kanang napoy kuwang mi nga si Porlins duha kay katong si Porlins putol-putulon dito mo to imo ragi panghaligi sa isig kakilid ba so kani siya matangtang naman ni kaning giatep-atep lang matangtang na si Jan ja isa na lagi ni ipatrabaho salamat kadto ni Ma'am B kay grabe guys kanang tagsaray tao nga ingana bitaw nga tabangan ko salamat jud kadto Ma'am B sa imong pagtabang ja kuan day guys kana mularga day ko karong kadlawon so mularga ko dari first trip last trip karong last G's ang last trip man dari sa series ato na siguro ko matuog sa kuan kanang Argao Port anja maabot ko dito ug mga buntag sa Juna anak ko dito kay ugma naman sila mag-prepare og pagkaon kay murag pizza 4 man ugma guys ja pizza 5 man sila magpa kuan magpista so maribok pista sa maribok so salamat kadyo Ate Nerolina kay imo kong gipanganha kanang bisan og kanang ningkuha na siya og kanang kusinira guys so magtabang-tabang ra ko agi sa pong gikuha nga ko si Nira si Manang Hilin ug si Manong Paul so mo assist ra pud ko nila ni Manang ug ni Manong ja salamat sa kadto ko ni Ate Nerolina kay kanang mali ko ning ko di ko moadton ja isa nga pamasahian kuno ko ni ja so ngadto na lamang ko guys kay para makita pod ni Ate Nerolina ug ni Rolaida ja napod dito si Mama Julie
Ja, makapamista pud ko guys bitaw. Di ko puti kaon ko kuan guys ng karne kay diet lagi ko kay amuhang final na jud sa amuhang sumba guys karong pizza 24 na pero wa na ko magdahom guys nga makadaog ko kay kaon man jud ko kuan kay di lagi ko pwede di ko mukaon kay malipong lagi ko. So niubos sa jud kog timbang kuan mga 5 kilos akong naubos ang timbang. Basin day pwede ko na ako'y maka third place day po ko nga na pero wa na ko magdahom nga ako na ma first place kay daghan na kadyo na ning kamot bitaw nga makadaog sila kanang sagdi lang kanang basta healthy lang ta sa nang sakto ato hang pag-diet ba. Di ta basta-basta mag-diet kay mo lagi to guys nagpa-doktor ko. Kuwang lagi ko og sugar manang di ko pwede pud di ko mag-sugar. Kay lisa day ko no pud ka nang mabura pagkadyo mo sugar. Ja salamat tay pud ko ni Sis Jackie ning message na karon salamat kadyo sis kanang amping diha sa kuan Amerika og ni Sis Bitani salamat kadyo ni Sis Bitani sa always dijang pangumusta na dari kanang pasensya na Sis Bitani nga di ko maka chika-chika ni muron kay ara jud na hang kabisi kay bawo na jud ka nga ram bisiha jud na hang ja chika-chika ra tapuhon og nakoy time ja amping diha ja salamat kadyo ni Ma'am Bisminda sa among chika-chika pud na mo karong adlaw kanang nag tatanay lagi mi nga si Ma'am Bisminda ni agi jud siya kanang sobrang kalisod guys kanang magsudaan na laman siya og asin, asukal. Eskwela siya sa Bilis na hospital aw sa nang Bilis bara asa nang Bilis na? Sudad na no dito kuno sa eskwela anja. Malagi na kanang maikag kuno siya mo uban sa mga classmate kay siya halos wa siya merinda nga na ba nakaagi jud siya grabing kalisod mo nang nagihan po na naman na tanang lisod kadyo guys hantod karon maning kamot paghapon ta guys nga mabuhi ta kay grabing lisod ra karon sa Pilipinas kanang grabing kamahal ang mga paliton manang ako ning kamot ko mga kapananom ko kay arong palibre ra atong pangsudan kada adlaw. Diyan maro to guys kay taas na niyang video daghang kadtong salamat ug amping ug amputang tanan guys see you sa buhol bye love you all.